lang hilin eh. Buntag. Thank you, Lord. Thank you. Kamatap karong buntag ah. Hindi na fokus ang unahon sa matag. Ikan din pagagapir midigaan mo na nagbalik. Gabi-labo nga. Kasi nang nangka. May matubang iro. Oh. Oh, pa na. Unahin. Hapon. Susud pun. Kisipos. Hilang papasad. Ay, pudani ron. Bukan. Bunga tayo. Bunga. Kamusta bang tanan? Ang buhat ron. Please sa taghap. Morning, ma'am. Ito ko dahil Buddha. Mga banda lang sa nali. Ang kaluin tao kung mga tanong basta nabijaan. Nakanas sa puta nagpuan. Usain taon ini. Buong na, buwak na bagi. Abot ng isa. Ano ba yun? Ito yung mga banda. Yung buwak nila pa. Matay na. Upuan. Mas lagi biga-bigaan niya. Ano, may good na. Labo na ha. Hindi ko tuok. Color na mga umigas. Kakita na naman po kong hindog sa papaya.
halawa na sao. O ligid. Tay. Ligid man. Sige, ano ba yun? Ay, doon di kabuk. Libre na sa mga bata daan eh. Di apa po doon. Apa po na. Kalatag. Kapajas. Hangat ko. Wala na magdag-um. Ano ba ni? Ano pa ni kawan niya? Tiwas ako guna kay murag kawan nun. 5 minutes later. Sige na sa ko si Pabaw. Itong papa. Ang taga-agpita. Bigas. Napit ito, mahu. Nadala ko ito sa nakyan. Dito doy. Naipit pa. Sino mo? Ikaw napit ka. Mga kandagan ng dulo. Wala! Pia! Ay, dahon. Yan! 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 Kapag sa Diyan na doon ha. Pantay mo diya kay basig na ibaso. Wala ko di baso. O ba ko Tara! Sila! Day! Sige! Ugdi! ako ni silupin po. Gawa naman! Buto na pa doon. Pila ra ka buok. Lama, hinamali na Europina. Kami na Europina maning tanom na ang paliwatan. 5 minutes later. Register mo muna pero pangayuan nyo sa SSS na magkuan. Gana naman na. Huwag ka na, buhi. Mabunga dyan na. Ang gani, makuha na nani, mabuhi. Pag inyo ha, matay. Hindi mo pag nakasang bagli. May lang sa kanan. Ipay-garlak na lang. Aircon mo na sila. Diyan, daghanan ako makuha. Kaya naman, di ba mabunga o ka ng kuan? Tagas. Sige ra ko. Oo. Salamat. Salamat kayo. Balik na ko. Sige. Salamat, Amping. Sige, mapuputan ako na imong kuan. Napay lang ang bunga. Bye! Salamat! Salamat! Balik-balik! 5 minutes later. Kusod, kaya init na mas gawas. Kanihan, ito na po. Kaya ko naman po. Ba't ba? Aming mauhon. Ang
Kulikoton, kulikoton. Kulikoton na itang kuwan. Ay, nagpuno sa bambu. Nagpuno kami papalit sa barnis. Ay, ginuo ko. Pobre. Hangat. Ito, kaya yan yan. Nag-unam ko. Init naman. Kusod. Hindi ko na nikuan. May diop-diop. Ano nila ang trabaho? Jamaan. Jamaan. Tanan na naman ang trabaho kung sa'yo mahimo naman. Okay. 5 minutes later. Manamang kong pamintal. Uhaw kaso, grabe inita. Ang kong kapayas. Hindi po kanyang buntag. Dabos ng mga kapayas na, di pa? Kaya, magkaan ka sa kapayas? Pinakayway mo ito. Sana all, dako kumiza. Tamis ba? Di pa? Tamis ba na? Ako yung mga kusara. Di pa? Kaya ba yung kapansin so? Budoy. Nakayas. Bisa oy. Takahan kaguto, kapayas na lang. Grabe mo hawa bitaw, wala pa ko'y rip gani, ang ini mo guys hindi. Bunga dabos. Tanga bantay kabinet. May namtang kuan. Hilak ng mas precious dani magkita na. Duro kong suagit si precious gahapon, nagkita sang vlog kaan ko biabas. Ikag. Maura pong bata. Wala man. Wala na bernisa. Hi, thank you Lord. Busog ko sa kapayas. Narang ko na para ba humbang lang ka, oh. Ako iwahay na ngaon, ngaon ba mga bata. Kinauhian ko sa pinahipos. Kaya su dusi precious, precious. Ito yung si Jian. Five minutes later. Lixian, hi. O na. O, Kia. Sula nila.
Bisayang manok, gisabag ng kamunggay. Tagalog. Tagalog. Tagalog manok. Hindi ko yung mama. Lot? Ha? Nilakaw?